Good morning, class. Ang atong subject karon spelling. But this time, akong balihon ang pamaagi. Ako'y mo spell out sa word o kamo among ngalan niini. Andam na ba kamo? Yes, sir. Danilo. Manila. Unsa man na? Manila, sir. Manila is correct. Butsoy. Davao. Davao, sir. Davao. Davao is correct. Madonna. Yes, sir. Cebu. CEBU? Unsa man na? Mura maglisod ka ayo. Hinayon lang na ako pagsulti aron hindi kayo niya madunggan. Madonna. Sir. Kibu. Pwede pa kusgan mo tingog Madonna aron madunggan na to. Kining ko answer. Cube. Gago!